Hello mga kainday, it's me again, Inday Ron, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, for tonight's video, pupunta kami ngayon sa simbahan. Dito sa kanang simbahan nga gikuanan sa Davao Paranormal Society. Adto na mo karon, kauban ako mga friend, mga kainday. So ayan, kauban ako si Mimi, si Angel Grande, at saka Sherwin at si Darren. Mamaya mga kainday, makikita nyo mamaya mga kainday ang simbahan. Oh my god. Let's go. Ayan mga kainday, narang mga bakla nga muadto og simbahan, si Sherwin, si Angel Grande, si Darrell at saka si Kiray. Ayan mga kainday, pupunta kami sa simbahan. Magpara abnormal po kami doon. Abnormal. Answer istorya ikaw ba paningkamot sila. Uy, ginoo. Hindi magdagan ba yun? So ayan mga kainday, excited na si Sherwin mo adto sa simbahan. Na ang mga kuan mga abnormal. Mga abnormal nga mga youth ni. Uy, padaplin mo ba youth? Uy, At the bye-bye not. go. So ayan mga Panglawas kainday. mag-bye-bye not. Kauban ako si Angel Grande, si Mimi. So ayan. Maadto mi sa simbahan. Now lang. Ang santos. Diyan manamak ba yun? Ginukawin na ba yata sa kuan? Nakita na mo ang video sa kuan Davao Paranormal nga kanang society nga page. Giadto nilang simbahan nga puti diri sa San Isidro sa Bitaugan Beach. Along the highway lang ang simbahan mga kainday. So ayan na nga. Along the highway lang ang church nga puti. So si Daryl Jun ang pinaka-worst nga muadto dito sa kanang kuan. Naglagay sa dinya ba? Bagrais. Akong friend nga gikan og Japan tukan. Ay gahapon ko ang malig lang. Asa, palibot. So ayun mga kainday, namaktas ng mga bayan. Andam na sila mo sa simbahan. Wala na tiyog-tiyog ng mga bayan. Si Sherwin, niya dahil hapit naman tamaabot dahil machuting, ha? Hindi mag-plan barbecue. Hindi sumad nung yan. Kanakon. So what? Simpat ko. Andam ng mga bayo tapit na may sakuan. Sa simbahan nga puti. Diri sa San Isidro sa Bitaugan Beach. Along the highway lang niya ang church mga kainday. Gianhian ni siya sa kuan sa Davao Paranormal nga Society nga page nga mga vlogger. Tara mga kainday. Pero na ano? Ako ka Jerry. Una mo dan. Tara mo. Isa na wala lang yung cellphone. Wala kay cellphone ba yun? Ay, ginoo. Ngit-ngit ka ayo. Ginoo ko. Ang chilo sa pinak. Sabi mga pamilit may Ayo.
Huwag siya mag-kingkoy di rin mag-kingkoy. No, mami. Bijay ko, mami. Bijay ko ba? Bijay ko. Lukon. Kana not, basig maka-abre na not. Kana na. Nagdadamag susi. Asa ka? Yo, king ka man to, boy. Agay. Taray, taray. Taray. Paano ang vlog? Paano ang vlog? Hindi ako nagkatawa ni Dagan. Ay, teacher. Tara, go! Take two, take two. So ayan mga ka-deposit ka mga bataan eh ba? Ano po na? Napalong ko na pinso. Dali, amin. Duh, isa-isa ganun ay. Uy, dali na mugang. Ang banap mo. Kanot sa maniwing, wag challenge siya. Ibang ganyan ka, ako nabuhay ng susi. Abri, ibaya, sabi. Guli sa akong kamera, ma'am. Ako labi, gibalik mo. Ako labi hilang. Nabugo, lahi man nagpuandang, di man na pwede. Uy, mag-picture ta dali. Picture to picture. Ha? Morto mo vlog no. Wala pa yun na. Usay yung maingon. Nakapilog ka. Pwede siya kapilog kahadlok pero nangadus mo. I-share Ay, Diyos ko. So mga to guys no, sa pay oras karon sa yung oras alas 9 pa sumamalik na midiri alas 12. Ay alas 8 pa di ay. Alas Sumamalik 12. midiri alas 12 kay aron ma-feature na mo ang mga kingkoy nga nanayo nga video sa katong ni aging paranormal. So kay sunod kay kami naman ang musunod diri paranormal dapat makitaan siya namong mga kingkoy nga nag-save file ano ka kingkoy. Ha, sige, go. Ato sa taog. Mato sa miog Himalayan. Ay asa dati ka? Sa beach. Beach. So ayan mga kainday, mo ato mi karon sa Cambalyon, kauban ako gahapon sila. So ang amo pag-adto sa ako kasi mimi box. So ayan mga kainday, mga tumiog ka ng kuan Cambalyon, gikan mi og sa church na puti. Mga buang kay ni mga bataan ni ba. Mga tumi sa Cambalyon. So ayan mga kainday, hapit namin sa minteryuhan sa Cambalyon. Nandiyan mi sa exciting part. Ayan, wala tiyog-tiyog ng mga bayot. Ang sige check sa ganina, si Mimi.
Wala na tingog-tingog. Diyan mayut. Ini minok yung buang. Naman na, hindi ko makatulog. Uy, basig maka. Lawan. Ha? Dala na mamalik na tao eh. So yun mga kanday, sila akong pantuon dito. Alin dyan ako makaya. Dihara ka kay, dihara ka ha. Kami ka ng mga diri ah. Isa rin para ni Roche. Cantik kami. Sige. Barkada ba mo kanot yan? Ikaw ato. Pura na nagsit na. Muna mga kainday mo. So, nanami ko ron sa Cambalyon Cemetery. So, pakita na ko sa inyo kung Again, Over na kuya. Julian, ayaw na. Ay, balik na. Again, nagikan ka ganina, nagikan ni Og. Astut ka gani, Vita Ogan Beach, sa katong puti nga church, katong na-abandon nga church karon. Mga ito na po ni sa cemetery, sa Cambalyon. So, muna siya, no? Ipakita na ko sa inyo. Uy, taga beach dog to. Ayun. Nana sila sa sulod. Uy, simpak ko kami ni. So, mauni siya ang aming Hoy, simpak ko kami ni. Mauni siya ang among locker dili ah. Magbili lang. Kami nabili ako vlog B. Kasi pag mo ko ano yan yung. Uy, basig mo katabata sa 43 ako. Uy. Uy, sige. Mauni siya ang among locker. Diri asa man ka diri kanot? Kani. Asa man ka diri apili na. Choose. Si Sherwin, dito daw sa upuan. Kinalasan. Sige, pag-picture na mo diri ah. Ha? Uy, dahil ko pa ni. Hindi na ito, ito na.